Hi mga readers o listeners sa Yusinian Freedom Board. Welcome back sa tuang video confessions diari sa tuang YouTube channel o sa tuang Facebook page nga Yusinian Freedom Board. O ang title sa tuang confession karon kay Goodbye Troy. Just call me Kara. I'm 23 years old, half Australian and half Filipino. I grew up in my father's country, which is Australia, and immigrated here in Cebu after he died way back 2005. Yes, 12 years na ko diri nagpuyo sa Cebu, somewhere in Guadalupe, together with my mother and Lola. To be honest, pagpuyo na ko diri, naglisod jud kog adjust, labi nagbag-o pa lang kaayo para nako ang environment. Pero later on, naka-adapt ra man gihapon ko with the help of my family, friends, and especially sa akong mga bugal-bugalon nga mga classmates. Tungod nila, nakat-on jud ko og mga lalom nga Bisaya words, though dili yud siya dali og sayon at first. Spent my college days in one of the very known university here in Cebu. Tungod kay layo man sa moang balay, so gipa boarding house na lang ko nilang mama para dili kayo tantong kapoy sa lawas tungod sa biyahe. While I was busy in my studies, I was also at the same time busy with my sideline job. Yes, I'm a proud working student and one of the chosen scholars in the university where I'm studying. Gibuhat na ko ni tungod kay dili lalim og sayon ang amo ang kinabuhi. Labi na si mama kay naay mayoma og diabetic pa jud. Unya si lola kay naay ginatumar nga medication para sa iyang high blood. I was taking up bachelor in political science at that time. I had my first acquaintance party in the school, and there, I met Troy. Si Troy kay medyo mysterious og bad boy type nga laki. Dili siya ordinaryo sa akong pananaw tungod kay guwapo kayo siya, baga og kilay, black kayo og mata og eyelashes, taas kayo og ilong, puwa-puwa ang panit, og nindot pa jud kaayo ang build up sa lawas. In short, macho siya nga mistizo. During that night, akong oras nagtuyok lang yod sa sigi og tanaw og totok niya. Naa siya dapit sa may bench sa resort kung asa gihild ang acquaintance party. Tapad niya kay mga chicks, sexy og mga guwapa na babae. Nagsigi lang yod ko og totok niya hangtod sa nilingi siya nako og ni smile. Ako pud taon kay nagkaratol-ratol na tungod sa kauwaw samtang siya gakatawa ra kauban sa iyang mga chicks. Grabe jud na akong kauwaw ato ba, as in wala ko mag-expect nga mulingi day siya nako. I was in my third year college the time, and I never expected nga magkakita pamigbalik ni Troy. Kay abi na kog first and last kita na tunamo pag acquaintance party when I was in my first year college. Nagkakita migbalik pag take up na kog special exam since nauwahi ko sa exact date sa mong exam tungod kay ako maoy na himong pambato sa mong school para sa usa ka inter-school pageant. Grabe ako ang kakulba pagkakita niya sulod sa Roma kung asa ko mo take up og exams. Namugnaw kog galit nga wala ko kasabot. Samutan pa jud nga atbang rami o gilingkuran. Pariha man pud ay nga nauwahe kay pambato pud ay siya sa soccer the other day. Og one more thing, pariha pud ay og kurso nga gikuha. Nakahibawo ko ani tungod kay giusa-usa mi og patindog og gipangutana og same questions. I was happy and sad at the same time. Happy because kahibawon ako gamay sa background about niya.
Unsad because last year nilang dainiya tungod kay mo graduate na siya sa iyang 5-year course nga gikuha, which is law. I don't know pero mura kog nasakitan pagkadungog nako ato. Bisan patuod nga dili misuod ug wala pud siya kailan nako. After atong adlawa, nagsige nako gunahuna og pangita niya pareha sa una katong una nakong pagkakita niya. Og nakakonclude ko nga wala pa judi ay nawala akong feelings para niya. One Saturday morning, giteksan ko sa akong classmate nga padtuon ko sa ilaha inig alasay sa gabi. Kay tuod lagi, birthday sa iyahang kuya. Ako pod taon nga medyo mauwawon, ilabinag dili kaayo misuod sa akong classmate, tagbaw pod taon kog dili o refuse sa iyahang invitation. Pero gipugos yud ko niya nga padtuon kay lagi na siya'y ipaila-ila sa kuha. In my side, na-curious pod ko kung kinsa. Mautong nisugot na lang sad ko para mahumana. That night in their house, naka-feel jud ko nga out of place kaayo ko ato ang lugara. Tungod kay akuray na lahi sa ilahang tanan. Sa tanan-tanang tao dito, akuray naka-formal dress while nagdal shoes. Niya nakalugay ra ang buhok. Samtang ang uban, sexy kaayo. Niya social kaayo tanawon, bisag mubo kaayo og mga gipangsulob. Nakaana gyud tawon ko nga Maria Clara kaayo ko tanawon compared nila. Kay simple ra kaayo ko manamit og simple nga pagkababae. Samtang sila gisayaw-sayaw na, ako nara sa kilid nagtanaw nila while nag-inom og juice. Naman pud daghan ni agda nako nga makigsayaw pero ni refuse ko tungod kay awkward kaayo tanawon. While I was having fun watching them, nikalit og duol akong amiga nako og gibira ko padulong silang table. Nakuyawan ko og nag-start nako gakulba kay basin ipailaila na niya kuniya atong iyahang gingon. Samtang nagkaduol mi sa ilang table, na ako'y nakit-an nga familiar nga naong. Og wala juday ko nasayop, si Troy judi ay to. Pag-abot na mo sa ilang table, nikalit og barog ang usa ka lalaki, og miingon. Hi miss, Jake di ay, nice to meet you. Og mitubag ko, nga, I'm Kara. I mean, I'm Kara by the way. It's nice meeting you too. Unya, nag-shake hands me. Sakita oy, abi na kog si Troy ang makigila-ila, dili man di ay. Wala po siya nagtanaw while nag-istoryahan ay me. Igo ra siya naminaw while nagsigi og kulikot sa iyang phone. Medyo suplado giday siya gamay. Og mikalit og ingon si Amanda, nga Kara, by the way, si Jake dayto akong giingon nimo nga ipalaila nako nimo. Do you like him? Ako pod, igo ra yud tawon ko katawa tungod sa ka-awkward. Og misumpay si Amanda, nga Jake, she's pretty right. Mobya na siya atong pambato sa school pag niaging si Mana sa inter-school pageant. She brought us the bacon. Di ba Kara? Am I right? Tubag ko, oo, nadala rato sa kahig kay wala na may lain. Dayon katawa. Umingon si Jake nga, Joker man po day ka Kara sa, you know I like you. You're smart, simple, and beautiful. By the way, pwede ko mangayo si mong number? Umitubag ko, nga sure. Pag-ingon na ko ato, ni kalit lang og lingi si Troy while serious kaayo ang nawong, unya nihatag siyag pina-jerk nga smile. Mura kog nabastos the way siya makatanaw nako. Sa kataas sa among pag-istoryahan na inilang Amanda, Jake, ug uban pa sa ilang mga barkada, siya nagsigi lang gihapon og atubang siyang cellphone. Ug miingon si Amanda nga, oy Troy, tabi sa ginagmay din na oy, mapanos gani na imong laway. Misumpay si Jake nga, maujud tol, night chicks din hiyo,
pakigilaila sa ginagmay din hatol. Ni tanaw siya unya ni katawa og galit. You know, I don't go after fuck. Basin masakitan ra na siya. So better shut up. Not interested with Maria Clara type. Pagkadungog na ko ana, mura kog kahilakon sa kauwaw og sa kasakit nga mura gikumot ang akong dughan. Grabe jud, wa ko mag-expect nga masulti to niya. Sobra yud kong nasakitan amaong ni barog ko og nananghid nga mag-CR sa kadyot. Ang akong gipananghid kay mag-CR, pero wala man ko kadumdum kung asa ilang CR. Mao nang minggawas ko og nidiretso sa may swimming pool side nga naay mini garden. Og didto gipagawas nako akong gibati. Nihila kog taman. Sakit jud kaayo to iyang gipangsulti ganina. Pwede raman ta bisag pakigilaila lang or kung dili respeto lang bisag gamay. Ingana na lang jud ay ko kamabaw sa iyang pananaw. Kay abig simple ra ko nga pagkatao idaw na dayon ko niya. Grabe gyud, as in makalagot kayo siya. Lami kayo siya sagpaon. Nagsige ra gyud kog tuya-tuya sa bench nga duyan hangtod sa medyo nawas-wasan ako sa akong gibati. Sa akong pagmuni-muni ngadto, kalit lang nga naay mitapad nako. Wala kumilingi o wala na ko gitanaw kung kinsa. Nikalit lang og sulti ang tao. Uy, okay ra ka? Sorry kayo ganiya ha. Wala to na ko tuyo og sulti ang ako ang mga gipangingon. Nakalitan pud ko. Familiar kayo ang tingog. Maong ako siyang gilingi. Hala, si Troy manday ni oy. Ni-smile siya og ipataas ang iyahang gibit-bit nga ilimnong makahubog. Og miingon siya nga, dali, mag-inom ta para mawasan ka. Wala na ko tubaga iyang agda. Instead, lahi akong gisulti. Huyo, kinsa man ka? Bagaan ni mog naong sa? After kunimo pakauwawi ganina at tubangan nilang Amanda, karon mukalit lang kagtagad nga murag wala inahitabo. Nasulti jud na ko tungod sa akong kalagot. Mitubag siya, nga miss, sorry na God, wala bitaw to na ko tuyo ah. Nakalitan ra ko ganina ba? Kahibaw ka, ako biya unta to'y ipilaila ni Amanda nimo. Pero ni-refuse ko ganina, kay abi ko kinsa na sang bayhana iyang ipilaila na ko. Nagtuo jud ko nga iyang ipilaila na ko kay just like anybody else. You know, that typical bitchy type. Medyo na speechless ko sa iyahang mga gipangingon. Ha? Sure ka na? Basig na ngatik lang ka ha para pasayloon ti ka. Mitubag siya nga, dili miss oy, nasyak gani ko ganina. Wala ko ga-expect nga ikaw di ay iyahang gipasabot. Kakita naman ko ni mo ato. Diba ikaw tong nakasabay na ko og take sa special exam last week? Mitubag ko nga, oo. Ako to, ngano di ay? Og misumpay siya, nga ikaw sa tong sigig tanaw na ko pag-acquaintance 2 years ago, right? Og mitubag ko nga, oo, wala ka masayop. Ka-remember pa di ay ka na ko, kadugay na to. Mikatawa siya, og miingon, nga wala lang. Ambot, pero igo ra siya ni katawa paghuman og ingon na ko ato. Og ako, ni katawa na lang sad og apil. After namog pangatawa, kalit lang nga nahilom ang palibot. Kiwa kaayo sa feeling nga stranger pa mo sa usag-usa, unya tupad pa jun mong duha. Mora jud makabungog ang kahilom, mo nang niuna na lang kog istorya. Sige ha, una na lang ko kay base nangita na to silang Amanda nako. Mingon siya nga, ayaw saglakaw oy, anhi sa adere kay wala ko'y kauban. Sure ka? Basin masuko imong uyab ha? Dili bi ako ganahan og away. Mikatawa siya og miingon. Wala koy uyab oy. NGSB. No girlfriend since birth man ko. Mikatawa ko og miingon nga. Pag sure oy. Ayaw kog ilara. Og mibalik og lingkod
tapad niya. By the way, ako di si Troy. Ikaw, unsay name nimo? Ako di si Kara. Unya nag-shake hands ming duha. Deep inside, gikilig jud kog pamaayo sa pagkinuptanay na mog kamot. Og nangutan na siya sa ko ah, kung pila na edad na ko. Ming katawa ko, og mitubag nga, 19 pa ko oy. Ikaw di ay. Ming katawa sab siya, og miingon nga, bitaw, 21 ako Kara. Og gikuha niya ang baso sa iyang kilid og gisudlan og ilimnon. Og nangutan na siya sa kuha kung moinom ba ko. Ako siyang itubag nga dili ko hilig anaoy. Og nangutan na siya sa kuha so wala pa kakatry og inom. Mitubag ko niya nga wala pa jud taon. Pait biya na ana sila niya makahubog pa jud. Og miingon siya nga dili man kong maanad na ka. Dili ko oy. Og miingon siya nga try lang god bisag tilaw lang. Nagsigi jud siyag pamugos hangtod sa nisugot ko. Pag una tilaw lang jud to as in gamay ra kayo. Hangtod sa naabot nami og dare niya nagkaanam nagkadaghan ang takos sa ilim nun. Haskang lingawa namo sa muang ipangbuhat. Mura mi og mga bata nga walay buot. Hangtod sa wala na kukabantay nga daghan-daghan na di ay ang akong nainom. Nya nakafil na kog kalipong, nya mura kog kasukaon. Motong nananghid sa kuniya nga muadto sa CR. Sa akong pagdali-dali kay kasukaon na kaayo ko, unya lipong pajud kaayo, unya kay wala pajud ko kabalo kung asa ang CR, nisulod ko sa kwarto dapit sa may swimming pool ug didto ko sa CR sa kwarto ni Suka. Grabe kaayo akong Suka. Halos tanan akong gipagawas nga murag wala nay ugma. Paguman akong Suka, nibarog ko ug galit kog nabarag. As in lipong nakaayo akong paminaw nga nindot nakaayo ilubog sa higdaanan. Sa akong ikaduhang pagbarog, nakit-an ako si Troy naglakaw padong nako. Og iya kong gitabangan og paglakaw. Og miingon siya nga, naunsa man ka Kara oy, wala man ka nag-ingon nga dili day ni mo kaya as kang bugaya ni mong bayhana ka. Wala na ko katubag pa niya kay basin mo suka lang unya ko kung ibuka pa na ko ako ang baba. Iya kong gialsa og ipahigda sa sofa. Siya pod nilingkod sa akong tupad. Wala na ko nakaremember pa sa sunod nga panghitabo. Basta pagbangon ako pagkabuntag ana, sakit kaayo ako ang kalawasan. Unya, sakit kaayo ako ang tunga. Sakit ilakaw, tanan sakit nga wala ko kasabot. Nilakaw ko padong sa CR ug pag-atubang nako sa samin, grabe akong pagkakurat. Pagkakita nako nga hubo di ay ko tanan. Ako gud gitakuban sa akong mga kamot ako ang baba aron dili ko makasyagit. Nashak gud ko pag-ayo ato. Nilili ko og balik sa higdaanan og akong gitan-aw kung kinsa ang naangad to. Sos Mar Yosep, si Troy Pajod. Nagdali-dali kog lakaw padong sa kama og gipangita ang ako ang mga ilisan. Nagdali-dali kog ilis unya inihawa dayon atong dakong balaya. Mga pila kaadlaw after atong panghitabua, kabantay ko sa kong kaugalingon nga magsige na lang kog tama o gunahuna niya og sa nahitabo between namong duha. Mga pila pa kaadlaw ang nilabay sa dihang naay nitawag nga unknown caller sa kuang cellphone. Ako dayong gitubag kay basin siya di ito. Og wala jud ko masayop, si Troy ang nanawag. Gusto siya nga makikita nako kay naa daw mi serious matter or issue nga pagahisgutan. Perte na kung kulbaa pagkita namo kay kahibaw nako og unsa ang among istoryahan. Og wala jud ko masayop,
About sa nahitabo na mong duha ang among giistoryahan. Ana si Troy nga andam daw siya nga managot kay Basin daw og maburos ko. O niya dili siya ganahan nga walay ilhong amahan ang bata. Ako pod, wala ko ni tando kay naglibog pa ko og unsay angay na kong buhaton. Nakafeel siguro siya sa kuang karatol. Maong iyang gikuptan akong mga kamot og niingon. Kara, kung dili ka kontento sa kuang gisuggest, pwede tikang panguyaban para magkagitang duha na lang jud. Kana kung okay ra nimo. Wala ko ni tubag niya. Nagpabiling hilom lang jud ko hangtod sa nakauli na lang ko sa akong boarding house. Pagkagabi ana, nakadawat kog text gikan niya og ni ana siya nga, "Okay, I understand. Kahibawo kong nabag-uhan og nakalitan ka sa mga panghitabo kay ako sad ingana ako ang na-feel. Sige, hatagan lang sa tika og space. I hope makaunhona ka og tarong." Akong gituman iyahang gipanulti. Naghuna-huna jud ko pag-ayo kung unsay angay buhaton. Pero ganahan ko maglikay niya og nilang Amanda kay kiwahan ko unya mauwawsad ko. Nahibong na lang ko pag next week after sa among pag-inistoryahanay. Pag-abot na ko sa among room, nang lingi tanan akong mga classmates og mura gipangkilig. Magsige silag, "Uy," samtang nagkaduol ko sa kuang lingkuranan. Og didto nakita na ko ang bouquet of flowers nga naay dala letter. Ambot pero kilig kaay ko sa pag-effort sa naghatag. Pag-uli sad na ako sa boarding house, gawas sa kumpultahan na apoy mga buwak nga perting humuta. Gikilig na sad ko. Hangtod sa nilabay ang usa ka buwan, maulang gihapon ang akong pirmi masugatan sa matagadlaw. Wala lajud ko kaantos og ni-decide ko nga sugto na siya. Nawagtang nasad akong gakulba kay gidugo man ko. Perti yud taon niyang lipaya nga gisugot na ko siya. Pero nasad pud siya kay gatuo man pud siya nga mabuntis ko. Amaw yud tawhana. Nindot ang start sa among panaguyab kay pagila-ila sa usag-usa among giuna. Giila-ila yun na mo ang usag-usa nga halos walay sikreto nga dili mahibawan. Kahibawo na ko siya mga past o mga binuhatan o kahibawo na sad siya kung unsa ko kahinhina o kamaria Clara nga type nga pagkatao. Ni promise siya na ko nga dili sa kunya hilabtan o balik samtang dili pamikasal. Nagkadugay ang mga relasyon, nagkaanam siya ka-sweet, ka-caring o ka-gentle. Nindot kaayo siya tanawon kung maglambing kay mura siya gentle giant. Usahay ko matulog siya, akong drawingan iyahang nawong og bullpen. Amawa dyan ako lagi. Napailaila na poday na ako siya sa kong mama og lola. At first, babag kaayo sila kay Basin og mauna niya hinungdan nga dili ko magtinarong og eskwela. Og Basin niya mabuntis kog sayo, ilabi na nga macho og gwapo kaayo akong uyab, unya punan pa jud nga ako kay porma kayo glawas, hamis og mistiza. Pero later on, nadawat na lang pod nila kay nakita man pod nila kung unsa ko kaseryoso sa pag-eskwela. Ni-attend ko pag-graduation ni Troy. Magna cum laude ay siya. Bisan pa sa iyang pagkabugal-bugalon na bright kaayo ning tawhana. Happy kaayo siya pagdawat siyang diploma. Ako, kay sa may luyuhan lang ko nagtanaw. Kay Basin unyag makit-an mi siyang parents, unya wala para bato kailan ako. Pagkahuman sa ceremony, nakita na ko nga ni una og uli iyang parents og ubang relatives og siyapod, tagbaw og sigig pangita nako. Magkatawag yud ko magtanaw ba nga guol kayo ihang nawong. Niduol ko niya og gikuhit iyang likod. "Sus, Clara, ganina ra ko nangita nimo ba? Din man kagikan." Clara, iyang endearment nako,
because of my Maria Clara attitude. May katawa ko og miingon nga, narako nga to, nagtanaw ni mo, og mitubag siya, nga nung wala man ka ni Dool diri ganina. Wala ko ni tubag, instead gihag na ko siya. Tight hug tungod sa kong kalipay kay nakagraduate na gyud taon siya. Siya pod, nibaos og hugot nga gakos og iyang gikisan na kong buhok dapit sa agtang. Og miingon siya nga, Clara, ready na ka nga ipalaila ta ka sa kong parents? Nasyak ko sa iyang pangutana, maong nibuwag ko gikan sa among pagginaksanay og straight nga nitanaw sa iyang mga mata. Sure ka? Nakuyawan biya ko. Mao na akong pangutana niya. Og mitubag siya nga, dugay na, nganong makuyawan man ka nga naaraman ko pirmi sa imong kiliran. Aw, sige, ayaw yung kong biyay ha. Og mitubag siya nga, promise, dili lagi. Tara na, og nitando na lang sad ko. Nagtaksi rami padulong si Laha kay wala man niya dada iyang auto kay adto siya sakay si iyang parents pagpadulong sa school. Yes, Troy came from a rich unknown family. His father is a politician and his mother is a wise businesswoman. And parihas mi, siya rasad ang ilahang bugtong anak. Maong ingana siya kapinangga, ang nakapan lang, dili mi parihas kadato nila. Pag-abot na mo sila ha, perte na kung hangad tungod sa kataas o kadako silang balay. Mansyon kaayo og dating, unya dako pa jud kaayo og gate. Nagdungan mig sulod sa gate, og samtang nagkaduol mi sulod silang balay, nagkagrabi pod akong kakulba. Iya akong gipalingkod sa dakong sala. Mingon siya nga, Clara, okay ra ka sweetheart? Mitubag ko nga, okay ra ko. Medyo nakulubaan lang jud ko. Og miingon siya nako, nga ayaw na lagig pangulba din ha. Narabito ko nganhi. Gikalit siyag tawag sa ilahang maid, nga paadtuon daw siya sa iyahang mama. Nananghid siya nga muhawa sa ugadyot kay naaray isulti iyahang mama. Pagbalik niya, iyahan akong gidala padong sa rooftop sa ilahang balay. Grabe kanindot sa view sa ibabaw og hangin pa jud kayo. Pagduol na mo sa dining table, kompleto na tanan niyang mga relatives og ubang mga barkada. Dako kayo ang dining table. And ingon ani ilahang way sa pag-celebrate. A simple yet elegant dinner. During sa dinner, iyaha kong ipilaila sa iyang parents and relatives hasta sad sa iyang mga barkada. Kahibawo ko og ma-feel nako nga dili uyon o ganahan iyang mama nako. Kay the way siya makadala og tutok from head to foot nako. The way siya manulti og the way sa iyang response kung muistorya ko. Lahi ra gyud, nasakitan ko sa feeling nga mura ko niya gi-look down. Sa bagay, kinsa ra man sad ko. Usa ka simple nga tao nga naay simple nga kinabuhi. Layo ra kaayo ko compared sa iyang anak. Though, ingana iyang gipa-feel sa kuha during that night, I still managed to be pleasant, respectful, well-mannered, and professional. I still managed to smile though nasakitan gyud ko pag-ayo, pero ako na lang giluom. Tingklase na sad og first year college nako, while siya kay ongoing process paghihapon sa iyahang pag-training sa law firm sa amigo si iyahang papa. Nagpadayon gihapon ang amo ang paghinigugmaay, bisan pa sa pagbabag sa iyahang mga ginikanan, ilabi na sa iyahang mama. Kung unsay nahitabo namo sa una katong nangahubog mi, kay nausban pa jud. Dili lang kay kausa, ikaduha, kundi kadaghan. Nawala ihang promise nako nga dili ko hilabtan. Dili kuno siya kaantos nako. Tungod kay naghinigugmaay man mi, nagpadayon mi sa amo ang gibuhat. Usahay manglaag mi sa mga nindot nga lugar og didto maglabing-labing. Usahay pod kung busy kay ko sa school,
mo-visit siya sa akong boarding house og didto matulog. Kiligon gani ko kanang makatulog ko sa kakapoy og binuhat og thesis og mga reports. Mahibong na lang ko inig kamatan ako o manatanan. Mo di ay kay siya di ay ang magtiwas. Kaswit judoy, mora na judmig magtiayon nga kasal na. Padayon ang cycle sa mong relasyon. Hangtod sa usa ka adlaw, nakamata ko tungod kay mura kog kasukaon. Unya pagbarog na ko, mura gibali-bali akong kalimutaw tungod sa kalipong. Mga pila ka weeks jud to nga magsigi kog suka. Permi ko magluya, nya sensitive kaayo ko sa tanang butang og dali ra kaayo ko masakitan. Ako ning gitago niya og mga almost 2 months kay wala sad ko kahibawo og naunsa ko. Pero kadugayan, murag nakabantay na jud siya nako. Permi na kong saputon, usahay dili ko ganahan mo tagad niya, usahay pod masobraan kog panggigil niya. Unya, pilian pa jud kayo ko og pagkaon. Og niingon siya nako, ngami, mura man kag nanambok pero gamay gihapon imong bukton. Unya, daghan kaayog na usab sa imo. Mi og Dina ang amuang endearment sa usag-usa since mura na jud mi og managasawa. Mitubag ko niya, nga ha? Dili manggod, medyo nakulbaan ako. Unya, miingon siya nga, mi, basin buntis ka ha? Unya, wala lang ka magsaba nako. Ambot sa dioy, wala pud ko kahibaw. Pero medyo emotional na ko aning dapita. Iyaha kong giduol o gigakos o niya iyahang gihikap ako ang tiyan. Nganong maguol man ka? Dapat gani malipay ka kay nanatay liwat? Mingon ko nga, unya, akong pag-eskwela, silang mama o lola, imuhang pamilya, unsao naman lang. Misa doy, ayaw na lagi og kabalaka. Tara, magpa-check up sa ta. Iyaha kong ikuyugan og pa-check up and true to what he said, confirmed positive. 3 months na kong buntis. After na mo pagkahibawo nga buntis jud ko, una dayo na mong gipahibawo silang mama og lola. Perting sukuan nilang mama pagkahibawo. Nakatilaw jud ko og taas nga kasaba og yaw-yaw, pero pagtaod-taod, nakalma rasad si mama. O gidawat na lang ang muang sitwasyon kay wala naman daw mi mabuhat. Naa naman jud daw konuni. Tungod kay maselan man ako ang pagbuntis, gipahunong usa ako ni Troy og eskwela. Kay basin unya og maunsa ang baby, mahadlok siya. Nisugot na lang sad si mama kay unang apora ba konuni. Nagrent mi og unit sa usa ka subdivision og adto mi na malhin o gibiyaan na nako ang boarding house para nasad sa safety sa health sa baby. 6 months na akong tiyan before namo gipahibawo iyahang pamilya. Perting laguta si iyahang pamilya. Nisugod iyahang mama sa among balay o dito gikumot niya ako ang buhok o gisagpa ako kaduha. Madaladala ra ang kasakit sa iyahang gibuhat. Pero ang dili niya madawat nga apo niya ang bata. Grabe gyud kaguot sa kong dughan. Sobra pa sa kasakit. Pagkahibawo ni Troy about sigibuhat siyang mama, perti niyang sukua og nakahilak siya sa kalagot. Tuod sad, makita gyud sa kong naong ang labhag sa pagsagpa siyang mama. Iyaha kong gibilin sa balay sa kong mama og niuli siya sa ilaha kay dili jud kuno sakto ang gibuhat sa iyang mama. 1 week anilabay before siya nitawag nga nilayas na day siya sa ilaha og padong na siya sa amo. Naabot na ang adlaw sa akong pagpanganak and it was a healthy baby boy. Lipay kaayo si Troy tungod kay liwat kaayo niya ang bata. Pinangga kayo namo si baby og amo siyang gipanganlan og Marco. Nag 6 months na lang ang bata og wala pa gihapon na hunong ang kagubot between namo og sa iyang family. Daghan na kaayog warning nga gihatag yang mama.
usa ni Ana ang nakapakurat nako og pag-ayo. Kung dili daw nako papaulion si Troy, kay iyaha daw kong pasakaan og kaso. Hasta sad akong mama or kundi pwede nila ipakidnap ang bata. Nya ipagawas nga inosente sila kay daghan silag backup. Grabe kong nakuyawan sa text sa iyang mama nga halos dili ko makatulog sa sigig unahuna. Akong gisultian si Troy about ani, and hasta pud siya kay nakuyawan sa akong gibalita niya. Tungod ana, napugos og uli si Troy para husayo na ang tanan. Ako sad, nisugot na lang pud ko nga muuli siya para mahusay na ang tanan. Lisod jud kaayo ning ingon ani niya napatay anak nga gibantayan. 2 weeks na ang nilabay pero wala pa gihapon na uli si Troy. Nagsige lang gihapon kong paabot niya, bisan guol na kaayo ko og lami na kaayo siya apason sa ilaha. Pait jud kaayo kay magsige og pangita si baby siya ha. Sa wala magdugay og wala na jud ko kaantos og ako na jud siya giadto sa ilaha. Gibilin una nako ang bata kang mama og lola. Pag-abot nako sa ilahang mansyon, murag mingaw man kayo. Walay bisag usa ka tao ang makitan. Nagsigi ko og doorbell sa gate pero wala joy mo gawas. Maong ni ana ko nga basig naray gilakaw. Nipauli ko sa mo og pagkaugma ni ana, nigbalik ko ngadto sa ilaha. Sa kaduhang pagbalik nako, mao gihapon mingaw kayo. Nag-start na kog pangulba og wala na ko kasabot sa kong gibate. Gitry na kog doorbell og kadaghan pero wala jud. Kahila ko na kay ko sa kakulba ba. May gani kay naay ni Agi nga bodyguard nga nag-grooming atong dapita. Nangutan ako niya kung asa na ang mga tao din he. Og ang iyahang gitubag. Hala ma'am, dugay naman walay tao din ha. Nang larga na silang sir pag niaging si Mana. Kalit-kalit sad to ilang paglarga mamba. Mura ko gibundakan og dakong bato sa kakurat niya akong gibati. Wala ko kabantay nga nagsunod-sunod na diay og tulo akong mga luha. Gitry na kog sigi og tawag siyang number pero walay mutubag. Nagsige na lang kog hilak sa kasakit og kaguol. Naluoy na lang akong mama nako nga mo'y nag-atiman ni Baby Marco. Padayon akong pag-contact ni Troy. Pero unavailable jud always iyahang line. Nahibong na lang ko kay naay nanuktok o gihatag sa kuha ang usa ka letter. Wala na kong mangutana o kung kinsa to. Kay kusog akong kutuba nga gikan kang Troy ang suwat. Sweetheart, please forgive me for doing this. I know it will be a very painful process for the both of us, but there's no other way to save you and Baby Marco. Permi kang naasa kong kasing-kasing langga. Ikaw og ikaw ra jud sukad sa unang pagtagpo sa atong mga mata. Ayaw biya pasagdi si baby ha, kay pinangga biya kayo na nako. Sweetheart, ayaw nako paabuta ha, kay dili ko ganahan nga wala kay kalipay og freedom. Kung maabot man gani ang saktong panahon nga magkita tagbalik, please don't forget me, my love. I love you so much. This was the last message I received from him. It's been 3 years since Troy left us. And yes, it's painful for a single mom like me who haven't moved on yet. Troy, mahal, kung asa man ka karon, if ever makabasa ka ani nga confession, please don't feel bad, okay? Wala ko masuko sa imuhang gibuhat. Yes, I still love you this much. Ayaw sad kaguol kay dako na si Baby Marco karon, and he seems to look like you a lot. He's a living resemblance of you and our love. If God will give me another chance to live, I would still choose to love you.
Sweetheart, we may not be destined to be together for a long time, but I am forever grateful that you have been the man of my life and the father of my son, even for a short time. And for me, it was enough. Your love, memories, and baby Marco is my number one strength upon pursuing this tough and cruel life. I miss you so much, and I love you so much. Till we meet again, my love. Goodbye, my dear Troy. Og mao ka to ang confession, ang story sa love and life ni Kara og ni Troy. Og atangi sa sunod na tong video ang part 2, ani nga confession.